Umay predator. Ah, gidasbag ng iring oh. Paita eh. Bigas ang iring mo, bigas. Gisulo naman yung iring. Toy, wa na imong kontra dito oy. Toy, wala na oy. In the roof! Yeah, look at the roof! Hey! English, may ruwan ka busog saya. Oh. Hey! What? Look at the roof! Oh, in the rope oh. Hey! Gago! Oh. What are you looking for? Can you go back to where you belong? English na yung English anak. sa tingin na anak. Sige ka sa Bisaya ay ruwan. Ang maya na sugoon ang katong amo anak yung tuod dayon. Hey dog, come back here! Hey! Pagkambak na ron kita may Paako na. Kambak na yan, rapa ako. diri ang head out sa iring. Mayaman yung iruan eh. Guys, naay mga something happen ri guys oh nga ang iring gipangita gyud niya oh. Oh tanawa. Kuratan mi kay sa mga paingon gud. Magay kay may gani ning kuan siya unsa man mo? Look at the roof! Di gyud maminaw siya kuan siguro kay islang ta. Oh halang Di ikat-kat. makasabot ba siya ng iruan abot? Kita nang susubot, lubos ng English. Ang parents niya asa na kato? Wa man gyud portahan pod ni. Itay mahimo dia oh, narang iring diri oh. Oh, nasa sigsurbi ha. Ay inang mukat-kat siya. Wow. Yaging gisimot ay. Magay kay wala niya gi kuan pod, gi kuridas no. Nah, naam ko ring amoy pre na bulabog. Lulong tanan doon pero ito yung Ha? Asa na? ano pa yan ba? Lulong to yung Di ko eh. Wala. Managligo kita. Oh, kita. Managligo guys oh. Filter ya laban Target lock, tapos na. ligo. The damage has been done. Oh. Yung diyan. Lah, taog na.